Se rabetão, ela já tá se rabetão, ela já tá iniciando. Bis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit mahabulin ka, kahit mapilitin ka, wala ba akong pag-asa ba? Paano na ako? Paano na tayo? Gusto kong ito, labis na nasaktan ako. Yeah! Salamat mama. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Mahal ka ma, I miss you. Amping mama, I love you ma. Uli na mama. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko, upang marating ang makulay na mundo. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Mo ni si Angela? Ka-cute ba? Hello! How old are you? Oh, 5 years old. Asa ka nag-school? Medyo kasalan. Wow. Birthday ni mo karon? Oh, happy birthday. Kasi gusto ni mo sa mong birthday. Aniki. Ang money cake. Gusto kag Jollibee? Uban tag Jollibee, mga tag Jollibee. Uban kag Jollibee. Uban man si Lola at si Kuya. Tara, banta. Hangga, musayaw ka? Ay, musayaw. Kanta daw ba sampol? Kusga ko. Kusga. Habulin ka, kahit mapilitin Kusga. Wow. Siguro ito magtingog. O, swali. Lamihatag ni mo, Jollibee. Saan ka man kaya makakarating? Wala kang dapat ikabahala sa akin. Surprise! Happy birthday! Dance, dance, dance! Happy birthday, Angela! Wow! Okay, baby. Happy birthday. Advance happy birthday po sa inyo. Salamat. Okay, Laila, dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So, namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Ma'am Eva. Eva na. So, kay birthday man ninyo. Ano sa rin mong birthday, Ma'am? 27 na advance. So, kantahan mo lang mo happy birthday. Kanta ta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay! Hello, kanta na!
candle, baby, oh. Sa kang baby na. Yehey! Buha ka na. Yehey! Happy birthday! Salamat! Irugsa lang ka, irugsa. Si Mama Langga. Imingaw ka kay Mama? Na-message si Mama, ana siya. Happy birthday, Nak Angela. Mahal na mahal ka ni Mama. Basta tiis lang at magpakabait lagi. O kang Mama Narcisa, salamat kayo sa imuhang pag-atiman sa mga anak. Na-miss na ko sila. O kamong tanan diha. Amping mo kanunay. God bless, and once again, happy birthday sa inyo, honey baby Angela. Sending love from Riyadh, Evangeline. Si mo manghod. Sige. O si mo mama sa dali dali. Oh, minsahin nimo si mo mama. Salamat, Mama. Tala ko, Mama. Hello. Wish nimo sa ilaha, ma'am. Okay, wish ko kay Mama, kay Chilay, na may the Lord bless you more with health and more blessings para ibigay ng Panginoon sa kanila. And prayer ko sa iyo, G, nga patuloy ka maging good girl and always be thankful sa mga blessings na ibigay sa iyo, ganun din sa mama mo, sa blessings na binigay ng mama mo at sa kay mama. Good health, patuloy na good health na ihata na ibigay ng Panginoon sa amuha, sa kay mama. Sige, ikaw lang daw sa may mensahe mo kay Mama. Salamat, Ma. Nauli na. Uli na. Limingaw ka si mo mama? Oh, ina, limingaw na ko naman. Mahal na ka, mahal Ma. Mahal na kita, Ma. Mahal. Mahal ka, Ma. I miss you. Miss na tika na po. Bato lang. Mingaw na ka ni Mama? Gusto na ni mo uli? Paabot lang, ha? Na Mama, na Mama. Amping, Mama. I love you, Ma. Sige, ikaw ma'am, sa may birthday wish nimo sa kay Angela, ma'am. Salamat naman, inilap naman ng bata. Salamat po sa Ginoo na nagapantang birthday, maabot niya, nagapang birthday niya, bright man na siya. Gusto mo sayaw, gusto mo kanta, niya, bright, sige ka nagsulat. Niya, sige na sige ako nga, tawagin si Mama Lola, tawagin si Mama Lola. Sige sa gana, sige lang, muli naman tayo mong mama. Niya, magpaka-bright lang yun ka para malipay imong mama. Sayaw na mo siya, kanta ko na siya. Ako, salamat ko na ko, di mo ta, niya, pag-amping lang dyan, kanunay na, asik ng trabaho. Giampo lang ka kanunay na mo, kamay lang imong pangrawas. Giampo lang ko yung mga bata, kamay lang ko sila, manikamot ka mo kung maayon kung kahimpang sa mga anak. Ang tanan kung salamatan sa Ginoo. Katulad ka pala ka kay labaw pa ko. Ikaw ba ka ito? Kung sa akong pagtagal sa mga apo, pariyahan ako pagtagal sa iyong mga anak. Langgan ako sa tanan. Maraming salamat pa. Love you na, love you. Love you na, ako naman na singilang ako ng mga anak. Ayan mga. Ano nihilak man ka? Ha? Ano nihilak man ka? Mingaw ka, Mamang? Surya si Mamang diri o, naglantaw si Mamang diri o. Naglantaw si Mama. Unsa man imong iingon kay Mamang? Istorya si mama na, diri si mama, oh. Surya Mama diri o, na Mama diri o. Istorya ng mama. Na mama, dagang salamat sa akong birthday. Wala ka. Tara. Surya Mamang diri. Hi, Mamang. Ay, Mama. Tayo ingon kay Mama. Ato bangas mama ni mo. Miss na tika, Ma. Kuha lang kamot sa Uli na, Mama.
Mulata lang si mama mauli, no? Love you sa ka, mamang. I love you, ma. Kabunuan ay. Sige. Sige. Kasi mama nga pasayawon daw ka. Musayaw ka? Sayaw. Pra mim, empinei esse rabetão. Ela já tá. Ano si kuya? Tira só. Ela só pede pra mim, empinei esse rabetão. Memorize mo yun. Best. Are you okay? Sir, dito sir. Please na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit mahabulin ka, kahit mapilitin ka, wala ba akong pag-asa ba? Ang puso sa'yo naninilina. Paano na ako? Paano na kayo? Kung ito labis na nasaktan ako. Yeah! Okay! Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola